na-impress nyo ko sa inyong kapilya. Kay nindot ang inyong kapilya, niya limpyo kaayo. Muna nga, samtang naglingkod mi dito, akong gingnan si Father Dexter Banuelos, ang kaliabot nga kura paroko dito sa Tinago, kay siya man mahimong kura, kay kuha mo mula kauman ang mga Vincentian Fathers unya dayosisa na ang mamahimo nga kura paroko unya dina sa Tinago. Ako siya gingnan nga, uy, nindot mo din yung kapilya nila bisan kung naadiri sa sulod, pero wanang nakuog wanang unya limpyo gyud kana bang malipay gyud ba yan nindot pagkayo pagka arrange pod ang mga bulak muna nga ninyong tanan ako gyud nga kining congratulations kay kining panagsaraman ko maka suroy yun o nindot nga kapilya. Kining na-impress yun ko ha sa inyong kapilya ha niya samtang naglingkod lagi mi dito mingon na yung Father Dexter kining mibulig manggod ang ilang barangay captain mo gini mangulo mato na una nga kapitan, salamat kaayo sa imong pagtabang aron malig-on ang atong pagtuo dinhi sa barangay Katagalugan. Kinis Manuel lingo mo sa Katagalugin muna naglibo ganun ko Manuel Katagalugan muna gikoreksyonan ko dayon ko ni kining usa ni Marita nga isa nga bisap naminaw ko si imong pamalandong kining ingong ka Katagalugin iko nga ako nagisulting Manuel ya ako in taon buang-buang pugong anong naminaw ni Manuel no Katagalugan gali unya gikoreksyonan po ko ni Patrick sa bisap dili na sa Isidro ang among patron kining Santa Cruz nalipay ko ngano tungod kay daghan lang maminaw sa pamalandong muna nga nindot nang masayop ta kay di gyud nato kalimtan ang atong nabuhat nga sayop muna importante nga ato gyud nga paminawon ang mga sugyot sa atong katawhan mao gyud na kapitan usahay koreksyonan ta muyubo lang ta tungod kay gikoreksyonan man ta sa ako nang gikaingon ato karong gisaulog ang kapistahan sa kadaugan sa krus ug dili ang tinunglo sa kamatayon sa krus. Ang krus mao ang altar diin gihukad ni Jesus ang iyang kinatibuk-an nga paghalad sa kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Ugani ang krus mao man ang iyang trono sa iyang pagkahari. Si Jesus usa ka hari apan ang iyang trono dili ang maanindot nga lingkuranan kundi ang krus mao nga siya iyang gibuntog ang kamatayon diya sa krus aron iyang ipakita nga siya mao ang hari sa mga hari. Gipakita ni Jesus nga siya ang hari gayon nga angayan nato nga simbahon. Sa iyang pagkahari ang krus mao iyang trono kay iya mang gibuntog ang kamatayon ug siya nabanhaw. Atong pamalandungan ang kahulugan sa krus. Nindot og balaan nga tan-awon ang krus. Nindot kay inyong krus diri ba kay kanang maayo gyud pagka-ariglar. Unya nindot pod ang dayan-dayan, nindot pod ang kining mga bulak. Mahal-mahal gyud mga bulak diri. Purti daghanag. Nindot kay inyong kon gyud. Purti yung daghana ang inyong mga gibutan nga mga bulak. Muna nga kining nindot yun ang kooperasyon tingali sa katawhan din sa Katagalugan. Manuel ha, dili Katagalugin, Katagalugan. Muna nga salamat kay sa inyong kooperasyon. Ang bunga gud sa krus dili man kamatayon kundi mao ang kinabuhi. Pinaagi sa krus kita na welcome sa paraiso. Dili sama sa unang kahoy sa paraiso nga mao'y hinungdan nga ang atong unang ginikanan si Adan ug si Eva gipalagpot sa paraiso. Diha sa krus gipulpog ni Jesus ang dautan, gibuntog ang kamatayon ug gihatagan og kagawasan ang tao aron dili maulipon sa kadautan. Ang krus timaan gayud sa kinabuhi. Apan kasagaran ang tao mututok lamang sa mga pag-antos ug nakalimtan ang kadaugan sa krus. Mao na ang nahitabo sa mga Israelita
atong balikan paghandom ang kasaysayan. Ang mga Israelita sa unang pagbasa nga galabang sa diserto aron maangkon ang kagawasan, aron matalikdan ang pagkaulipon dito sa Ehipto. Atong hinumduman ha nga dito sila sa Egypt, dito sa Ehipto, pero makaulipon sila. Mao tong ningon ang Ginoo pinagi ni Moises nga dada ang katawhan ngadto sa bukid diin dito atua ang it is flowing with milk and honey. Ug samtang dito sila sa diserto, gipaagi man sila sa diserto. Unya mo tong 40 ka tuig sila dito sa diserto. O sa ilang pagpanaw sa kagawasan ana ang kalisod. Ug tungod niini ang mga Israelita gasigi og bagulbol. Limang ka anak 40 ka tuig sila sa diserto nga matod pa sa mga historian, pwede man dato sila nga muagi sa laing agianan og pipila lang kaadlaw nga makatabok na sila og makaabot sa gitawag og land flowing with milk and honey. Apan ang Ginoo gusto nga sila muagi sa diserto. Ug samtang dito sila sa diserto, ilang na sinati ang kalisod, ilang na sinati ang mga pag-antos, ilang na sinati ang mga kaguol, ug mao nga sila nagbagulbol. Usahay gud kini nga tong mga kagulanan, kini nga tong mga kalisod, kini nga tong mga pag-antos, mao man ni ang pamaagi aron kita limpyuhan. Kita gud mga makasasala man ta, di man ta mga purisima, dili man ta mga pure kaayo. Bisag ako naman tay mga sala nga atong kanang naa sa atong kasing-kasing nga moingon ta nga kanang uy maman to sa una sa mga eleksyon nga kung mingon gali ka nga kami ra gyud mga purisima, kami ra gyud mga kining balaan. Mo nang mapildi gyud ka kay mo kabalaan nga kami di ay moboto sa kuan mga makasasala di ay. Mao na nga kitang tanan na gyud tay sala. Bisag din na si Marita ay yung ingon nga ikaw balaan kay ka ha kay naagyoy nagpahipi nato nga pagka makasasala nga dunay gyud kay sala nga kung mahibaw-an ni sa tanan pirti yung ulawa nato tingali mao bidan ng uban nga maghunos na lang sa kinabuhi tungod kay di man ka pugong sa ilang di ba kaantos sa ilang mga kaguol mao na nga kitang tanan dunatay pagka masalaypon ug mao kini ang rason nga gipaantos sa Ginoo ang mga Israelita, milabang sila sa diserto ug dito sila gabagulbol ug samtang gabagulbol sila ang Ginoo mihatag usab inining mga bitin gipamaak ang mga Israelita og bitin. Daghan ang gipamaak ug daghan ang nangamatay. Maayo na lang kay nagbasol sila, gahinulsol, miduol sila kang Moises ug si Moises miampong sa Ginoo nga luwason sila aron matapos na ang daw krus nga ilang gisagubang. Muna nga sa atong mga pag-antos, importante kaayo nga muduol ta sa Ginoo. Atong istoryahan ang Ginoo sa atong mga kalisod. Atong isulti kaniya ang atong mga problema. Ug pinaagi ni ana kita limpyuhan sa Ginoo. Tungod kay ang atong pag-istorya sa atong mga kalisod, pamaagi man na aron limpyuhan kita sa ato nga pagkatao. Pero kung dili galita musulti sa Ginoo sa atong mga kalisod, dili galita musaysay sa atong mga kasalanan ngadto sa Ginoo, mao man pagpakita nga kita proud nga pagkatao o dili kita miila nga kita mga makasasala. Ang Ginoo namati sa mga pangamuyo ni Moises o giingnan si Moises nga maghimo siya og bitin nga tumbaga o ibutang kini sa tukon o kinsa ang napaakan sa bitin o mutanaw sa tukon nga giisa di natuwa usab ang bitin nga tumbaga ang napaakan mamaayo. May kinabuhi sa atong kinabuhi anaa gyud sa kunang gikaingon ang mga problema, anaa gyud ang mga kalisod. Kinahanglan nga ilagbas. We go beyond the crosses in life and with repentant heart we will regain the energy, the grace to continue the journey of life. Anaay kinabuhi sa krus kung kita mutanaw nga gibuntog ni Jesus ang kamatayon aron mahatagan kita og kinabuhing dayon. Mao man pud kini ang ato nga nasinati sa COVID-19.
Krus gyud kay ito ang ato nga giantos sa COVID-19. Daghan kaayo ang mga nangamatay ug tingali kita nagtinarong gyud tag ampo ug tingali ang uban nagkasakit yun. Ang ako galing igsuon namatay man tungod sa COVID-19. Ang akong igsuon kining sa Agosto 15 na stroke siya murag Agosto 2 unya kining namatay siya tungod kay na COVID man siya. Mao na nga pinaagi po ni adto kanang nagtapok po ang ako nga mga ilang banay, ang among pamilya, ang mga igagaw nagampo po sa Ginoo. Usahay ang mga problema kung ato lang yun nga tagaan og pansin ba, ato lang yung pansinin ang atong mga problema, mao kini ang pamaagi aron kita magkatapok og mangayog pasaylo sa atong mga sala. Mao na nga pinaagi sa atong pag-angkon sa mga kasalanan kita ligunon sa Ginoo tungod kay pinaagi sa ato nga pagdawat sa atong pagkamakasasala suklian man kini o kinabuhi nga dayon. Ug mao kini ang unang timaan sa krus. Ang krus timaan sa kinabuhi. Ang krus usab timaan sa gitawag og sacrificial love alang sa kaluwasan sa katawhan. Sa dihang nagpakita si Jesus sa mga tinunan, human siya nabanhaw, iyang gipangutana si Pedro sa makatulo kung siya nahigugma ba kaniya. O si Pedro mitubag, oo Ginoo, nahigugma ako kanimo. Gibalik-balik ni Pedro, gibalik-balik sa Ginoo ang mga pangutana sa makatulo. O tungod kay si Pedro wala man makatidlong, wala gyud makahatag og laom nga kahulugan sa pulong gugma, mao nga gibalik-balik kadto sa Ginoo. Kay alang gud ni Pedro, ato ning hinumduman ha, alang gud ni Pedro, ang gugma nga iyang nasabtan mauman ang gitawag og friendly relationship. Kana bang gugma alang sa amigo ug amiga. Kung amigo ug amiga lang ta, kung dunay masakit, mingon lang ta, "Oy, sorry, nasakit ka." Pero kung imo kining gihigugma, ang tao nga imong gihigugma, kining mo maluoy gyud ka kaniya o gani murag mag-antos man kauban kaniya. Mo na ang gitawag og sacrificial love. Dili ba kining mga asawag bana kung magdaot ang imong bana o magdaot ang imong asawa, murag gusto na ba labi na kun mamatay na pud, gusto na nagkamuban pud sa kamatayon. Mo na ang gitawag og sacrificial love. Kanang gugma nga andam pud magpakamatay. Mao man bitaw nga si San Juan mingon nga no greater love than this, to lay down one's life for his friends. Mauni ang gugma nga gisulti sa atong Ginoo. Ug mauni ang gugma sa atong Ginoo nga iyang gihatag kanato pinagi siyang pagpakamatay sa krus. Ang gitawag og agape love, ang gitawag og sacrificial love. Dunay usa ka seminarista, si Brother Richie Fernando, usa ka Filipino Jesuit nga na-assign dito sa Cambodia sa School for the Handicapped ug nahitabo ni adtong October 17, 1996 nga ang ilang classroom giiksakan og hand grenade ug wala magduha-duha si Brother Richie nga iyang gihapaan sa iyang lawas ang hand grenade. Nibuto kini, namatay siya, pero nasalbar niya ang daghan nga mga kabataan nga maapil unta sa pagpakamatay tungod sa hand grenade nga giitsa. Siya ray namatay, pero kadto iyang gihimo tungod sa iyang gugma sa pagpag-alagad niadtong mga handicap. Iya yung nahinumduman ang gisulti sa ni San Juan sa iyang ebanghelyo, no greater love than this, to lay down one's life for his friends. Pero dili lang gugma nga gitawag og friendly relationship, kun dili ka nang gitawag og sacrificial love. Mao man ni ang gugma sa mga ginikanan ngadto sa iyang mga anak. Ako mahinomdom jud ko sa akong papa. Nga akong papa one time seminarista pa ko, unya do na mami amutan nga tingali mga at that time 150 pesos. That was 1976. 150 pesos. Nya akong gitawagan, nanawag ko sa akong papa sa do na may telepono nga among igsuo among silingan. Nya akong giingnan nga pa, deadline na ron. Nya pagkahapon mga hapit ng alas 6, niabot akong papa
gadala sa 150. Ug ningon ko, murang bugaya nimong niabot oy. Ang akong papa mitubag, sorry lang ha, kanang galakaw mong gud ko gikan sa syudad hangtod diri kay makulangan niya ang akong ihatag nimo. Huwag ko katingog, uy, kung gipastilan. Ang kining, ang among balay, gikan sa kinasangaan man mi, niya ito sa siyudad, mga 6 kilometros. Kanya, tamo ko nag-eskwela sa Mabulo, maybe another 4 kilometers. Mabulo, Cebu City to Mabulo, iyang gilakaw, tungod kay, kung kuhaan ko niya, dili na may sakto kuno ang 150. Muto ko, iniguli ni mo, isa nga, sa dilang, mangita lang ko pamaagi. Muto yung kukuha lang ng 10 pesos, oh, sa ayaw kay ang inyong rabang amutan 150. Kunya kung kuhaan na nako maulawan niya ka kay kulang ang imong kining para sa imong amutan. Kana bang sacrificial love bitaw sa atong mga ginikanan muna mga batan-on, ayaw gyud ninyo o pahilaka ang inyong mamag papa. Tahod yun mo sa inyong mamag papa. Kunya, iampo yun ninyo ang inyong mamag papa. Sa ilang mga kalisod, kamo yun pirmi ang ilang gihuna-huna. Na doon na maroy bunyagan ko nung 16 ka mga bata. Nalipay ko, pero hinautunta nga inyo yun, mga ginikanan, ipadayo ng inyong pagpakita sa ilang gugma, sa inyong gugma, ngadto sa inyong mga anak. Kunya, mga anak, nga dagko na, higugmaan yun ang inyong mamagpapa. Kung nagkatiguang na ninyong mamagpapa, tagaay yun na, i-share yun na, kung doon na mo'y sweldo. Panahon sa sweldo, hinumdumi yun na ang inyong mamagpapa. Karon kay nagpista mamu, tingali, doon na mo'y kining andam. Unya, kung ang inyong mamagpapa, wala na din magpuyo, tuwa na tingali, asa na rong dapita, sa linig yun na. Ang inyong mama papa pinara may kaon ana may makakaon napulo ka hungit gamay ra ayo ko nagdahi nga bahaw na lang imong ipakaon kanang init-init yun kung maghatod gikag sudaan init-init yun unya humok kamo pong nagpiesta humuk-humuka po na inyong sudaan ha kay kung gahi gali na labi na ako nyo pakanon gahi gali na muna ipasabot nga pusta lang na kaya ako lang ipadayon og luto dito sa akong kusinira kay kanang gahi nga sudaan dili man na ipakaon nanong gahion man nimo humuka aron inikaon na to malatuok lang na din sa tutunlan pero gahi gali na usahay mo nagput nga tong marpil ana mo na nga humuka gyud mga pag-antos sa atong mga ginikanan gapakita ka na sa gitawag og sacrificial love nga mao itimaan sa krus mga igsoon duha gyud ka punto ang ako nga gihisgutan karon ang krus timaan sa kinabuhi ang krus timaan sa sacrificial love nga mao ang gitawag og agape love dili lang bugma sa amigo amiga nga pwede kang hikalimtan kung mulabay ang panahon kung dili gitawag og sacrificial love tungod kay ang iyang bugma hangtod sa kamatayon bisan pagaling mamatay ka handumon gyud na og iampo pagayod ka mo na nga sa mga amigo amiga tingali ang inyong best friend kaniadto wala gyud tingali ninyo hatagi og kining kana bang pamisa tingali nakalimot na tingali mo sa inyong mga high school nga mga friends pero kung amigo o amiga gyud nimo imo gyud nang i-appeal sa inyo nga pagpamisa mabitaw nga nalipay kay ko sa diyang nakadungog ko nga dunay nagpamisa ni Father Jenny Villamor Father Arnold Daplin ni Archbishop Jesus Dosado ni Father Eugene Rodinas ug uban pa mo na nga atong yung hinumduman sacrificial love o kining gitawag og gugma nga gahatag og kinabuhi natong tanan again happy fiesta viva Santa Cruz Viva! viva Santa Cruz Viva! viva Santa Cruz Viva! atong papaka ng atong Ginoo ug ang atong patron ang Santa Cruz karon manindog kita